Ikaw ba, samaran o pagpati? Gikapoy napildi ka sa kinabuhi, nawad-an sa paglaom o kadasi. Kini ang programa nga magtanyag kanimo og mga pulong sa pagdasig og inspirasyon sa kalig-on alang sa kinabuhing puno sa pagsulay. Dili lang kay makadungog ka sa mga pulong sa pagdasig, kundili mapaambitan usab ka sa mga pulong sa paglig-on pinaagi sa pulong sa Dios. Sa bisan unsang matang sa kinabuhi nga nagian karon sa matag usa, ibal-i nga ang Dios nagmahal ug nagpangga kanimo. Mintras may kinabuhi, adunay paglaom. Kini ang Paglaom Karon. Tulunganon nga puno sa impormasyon nga may kalabutan alang sa pagpahinsog sa atong espirituhanong kinabuhi. Atod kaninyo ikan sa Campus Bible Fellowship o Glorious King Jesus Assembly Broadcast Ministry o AUG Philippines. O karon, ania ang inyong mga alagad sa kahanginan, General Tudlas o Bobby Escabal. Alright, maayong buntag sa tanato mga suging tigpaminaw dinhi sa Radio Kahimsog. Yininsab ang ihigalas kahanginan General Tudlas, magdadag mensahis paglaom o kadasig sa kinabuhi. Sa makausap pa atong igala si Sir Bob, wala dire. Dagan-dagan na nga mga Sabado nga wala siya nakauban nato ron, no. Unya ato sad nga gi-greet dito ang mga kaigalaan, no, nga karon pag naka-tune in. Unya welcome sa tanan natong mga kaigalaan nga nagasugod og nagasubaybay nini ato ang programa sa kahanginan og katong karon pag gyud nakadungog sa ato ang Sibya, no, karon pag gyud naka-tune in sa ato ang programa. Welcome kamong tanan dinhi sa atong programa sa kahanginan diri sa Radio Kahimsog. Kini ang Paglaom Karon. Now there's nothing in this world. Akong gigreet dito mga kaigalaan, mga kaigsunan diya sa Poblasyon Barili, Cebu, mga Bayutas family, Altamira family, Caruana family, De La Peña family, Fat family. Mayong adlaw sa tanan. Og diya sa Patupat, Barili, Cebu, Flores family, Patiga family, mga office mate ni Ipoy at Kasilaw di Elena, no? Og sa Korean student of Ipoy. Ato sa girit ang mga Elizalde family. Happy birthday po ni Ipoy Flores. Happy birthday po ni Papa William Caruana, gikan sa inyong pinanggang anak nga si Charis Joy Caruana. Happy birthday po sa ni Bina Fat, no? Happy birthday tanan nga nag-celebrate sa birthday nila karong adlaw. And I pray that God will give you more birthdays to come, more blessings, more fruitful years to come. Ako sa gigreet di ay si Sir Hines Pasahe, Campus Director nato dito sa City Barili. Assistant Campus Director si Ma'am Bertelia Songa, si Ma'am Virgie Wee sa SAU, Ma'am Andrea Matildo sa Extension, Dr. Berhio Galban atong ang Program Manager, Engineer Jerome Aguilar at atong Technical Director, si Mr. Ronald Panugaling atong CRC Chairman, si Mr. Charles Vergara atong Assistant Chairman sa CRC. Unya tanan nga kawani mga opisyales sa LGU Barili, tanan nga mga kawani usab sa Municipal Agriculture Office ug sa Tourism ug sa Information, maayong buntag sa tanan. Ako sang dako pasalamat diay sa tuang mga technician on board diri sa kanginan diri sa Radio Kahimsog, si DJ Ligaya ug si DJ Jens. Uban sab sa tuang mga kaigalaan dinhi sa kahanginan nga busy kayo nga nagatabang sa buluhaton diri sa Radio Kahimsog. God bless you. Ako sang greet si Barangay Captain Warlito Gonzaga sa Barangay Kampanga, ug si Barangay Captain pod diha sa Kagay, Barili, Cebu. Si Kapitan, isa to nalimot ko sa kapitan diya sa kuan Kagay.
Tarnate. Kapitan Tarnate. Oh. Hindi, daghang salamat DJ Jans. Okay, ito sa gigrid ito ang mga hikaygalaan no, ng mga estudyante din ha, sa Pinamungahan Extension. Ang extension sa City Barili Campus niya sa Pinamungahan. Mga maestro, mga maestra, mga estudyante. Hala, paminaw mo. Ato mga SSC officers, itong mga kahigalaan po din ha, sa Kalubihan, Barili, Cebu. Sa Jesus Christ is Lord, diya sa Kalubihan, sila Pastor Hans Kalunsag, Pastor Peter Kalunsag, Pastor Richard. No? Ang mga Singles for Christ, diya sa Karkar, Barili, Pinamungahan, Dumanhog, o gutob sa mabot na itong Sibya, diri sa Kanginan. Tanan mga Couples for Christ, mga handmaids of the Lord, tanan nga itong mga kaigalaan, nga mga nagapalibot sa ito ang istasyonan din sa Barili. Welcome sa atong programa Paglaom karon. O atong mga kaigalaan po din na sa Barili Public Market, sa Dumanog Public Market, o diya sa Mantalungon Public Market, no? Nangalanog ang atong isibya din ha. Mayong buntag, mayong adlaw kaniyong tanan. Ako sa gigrade ay mga vendors association, no? Labi na diya sa public market sa Barili nga kuan na ginis la, nagasige ni sila paminaw sa tuang sibya dinis Kanginan unya. I hope ko nga daghan pa mong makatunan, o daghan mong nakatunan sa tuang programa dinis sa Radio Kayunsog. Daghang salamat po sa tuang mga kahigalaan nga naminaw, labi na din sa Santa Ana Parish Church, uban sa ilahang minister, pare si Padre Bultron, no? Padre Dennis Bultron, mga parokyano sa Santa Ana Parish Church. Mayong adlaw kanyang tanan. Mga igala, paminaw kamo sa atong programa din sa kahanginan kini ang Paglaom karon uban sa inyong higala General Tudlas, mga dalang mensahis, paglaom o pagdasig sa matag usa. Okay, unya nata mo padayon sa to mga greetings, no? Padayon sa ta sa to ang mga topic nga atong isutan karon, og karon ding adlaw mga kaigalaan adun natay usa ka bisita gikan gyud sa Pinamungahan, og silingan nato nga lungsod, silingan nga lungsod sa Barili. Unya usa kini ka alagad sa Dios, batan-on pa, edad 30 anyos pa gyud. Magulang ra ko gamay, pero mas cute pa ko gamay. Joke. Salamat sa Ginoo kay cute ming duha. Amen. Gwapo pa gyud. Kauban po sa iyang body sa Jenny, ha. May kay nakakuyog po ka sa tuang sibya karon. Okay. Mayong adlaw sa tanan mga taga Luhod, Barili, Cebu, taga Patupat, Barili, Cebu, Azucena, taga Kalubihan, taga Kagay, taga mag-roll call tani ron. Taga Poblasyon, taga Gunting. Sa pagyod. Taga Balao, unsa pagyod? Taga dagang kayo Hapitan. Taga Hapitan na gyud, Dili kay ko kana sweet to sa Barili kay di mo ko taga Barili god, pero na ako rin nagkuhan kanang nag-eskwela sa Barili. Tanan ng mga loved ones ni DJ Jans, mayong buntag kanyang tanan din ha. Hala, paminaw mo. Gagisid ako kay katawa si DJ Jans rin sa to ang estasyonan. Ito mga kaigalaan ng Caruana family nga naadi na sa poblasyon, no? Mayong adlaw kanyang tanan. Okay. So itong greetings later na ato sang unahon kini ato ang hirisgutan karong buntaga kanina i-share ato ang ibisita. Okay? So kita maglangay makaigalaan makaigsunan ang ato ang bisita atong nang introduce, no? Ato nang ipaila-ila. Okay? Maayong buntag Pastor Roy Labaw. Maayong buntag usab diha kaniyo Pastor Junrel. Okay, so ipailala sa imong kaugalingon day Pastor kung taga-asa ka o what about profile nimo, ha? Okay, so ako day si Pastor Roy Labaw nga
taga Pinamungahan, nya lumad ko nga taga Magdugo Tulo City, naminyo lang ko og taga Pinamungahan. Niya at the same time diha ako nagpastor karon sa Dakit Poblasyon Pinamungahan, Cebu. Okay. O niya, kumusta man, unsan tong tuiga nga nagasugod kay pamastor ba sa? Nagsugod ko pamastor din sa Pinamungahan last 2014. Oo. Pagkahuman na mo og kasal ni Sir Jera. So, padayon mi diha sa pagpamastor sa church nga Praise God. diyan siya nagmatuto o nagdako. Okay mga kagalaan, kini itong bisita karon no nga akong gi-invite kay atong tuyo ani nga makahatag siya kaninyo og mga pagpaambit nga may tungod sa iyang life story kung giunsa siya sa Ginoo, pagmold sa iyang kinabuhi nga nahimo siya karon nga usa ka alagad sa Dios, unsay iyang mga naagian, unsay iyang mga kasinatian sa kinabuhi, no? Nadiretso ba siya sa usa ka nindot na kinabuhi o niagi pa ba siya mga bati nga kinabuhi? So igala gisuon paminawan ninyo kining testimony ni Roy Labaw gikan sa Pinamungahan o taga Toledo ni siya. And then Pastor Roy, akong ihatag nimo ang kagayonan sa pag hatag sa imuhang mga pamahayag o mga testimony mga kaigsunan para sa itong mga kaigsunan. Okay, mayon salamat kayo Pastor John Rel sa kagayunan nga imong gihatag kanako nga makapaambit sa gugma ug kayo sa Ginoo. Salamat usab sa radyo Kahimsog nga diin nakatahatag og kagayunan nga maimbita ako dinhi aron pagpaambit sa gugma o sa kaayo sa Ginoo sa kinabuhi. So ako sugdon Pastor John Rel ang akong kinabuhi sa kiadto nga wala pa kayo kumakaila sa Ginoo. Ako usa ka anak o ultimo lamang og yano nga mga ginikanan. Akong mama ug papa nagtrabaho isip magkatabang usa ka dako nga tindahan diha sa Magdugo Tulo City nga diin dito ko natawo. So adunay ako'y tulo ka man nagsuon usa ka babaye ang among babaye mo ay kinamugulangan ug duha ka mga lalaki. Ang ikaduha na mo nga kinabugangan mo si Cyrus mo among nadi ko'y kaluha nga tuwa karon sa gawas sa General niya. Nagtrabaho siya dito kauban sa kong Gwapo papa. pod parehas nimo. Oo. Pero mas murag gwapo ko gamay. So, ako naandan nga ang kinabuhi nga pinobre o nasinati ko usab ang tumang kapait. Hangtod nga mingalagad ang ako mga ginikanan sa Ginoo og nakita ko nga gipanalanginan sila sa Dios og tungod niya na akong papa nakatrabaho dito sa gawas sa nasod isip usa ka OFW ug nahimong hamugaway ka mo pagpuyo kay bisan tuod og gamay ra ang sweldo pero mas bitaha man gyud ang sweldo dito kaysa dinhi sa tuwa pa sa General. Dako gyud. Bitaha gyud gamay. So May convert ako naman. oo. So akong mama kanunay nga nagdasig kanamo sa pag-apil sa tinuig nga buluhaton sa usa ka simbahan nga mao ang DBBS. So ginabuhat kini matag bakasyon. So nagdako ako nga kanunay nga apil sa mga buluhaton sa simbahan. So natudluan usab ako sa mga butang nga nindot may tungod sa pulong sa Ginoo. Pero sa nadugay na ang panahon nahimong nag-anam-unam na og kapait o kabati ang akong kinabuhi. Kaya ano man. So tungod sa kiniliging magkaulitaw kataw. Magkailat ang mga daghan kayo mga barkada. So, influensyahan ta nga bati nga influensya. Nagi panahon sa to kinabuhi nga mga gitaan na. Ma-experience sa ginato. Ako naka-experience ako. So ang tanan akong nakatuna sa simbahan nalimtan tungod sa usa ka tinguha nga dili maayo. So, sa diha nga nagsugod na ako pag-eskwela sa high school, dito na nagsugod ang akong kinabuhi nga nagkaanam-anam na di ay og kalayo sa Ginoo. Daghan og mga barkada nga makapa-impluwensya kayo kanako. Mao ba? So nagsugod na ako og pagpanigarilyo. So actually nagsugod ko og panapako, lintarib ako kanang dahon sa saging, kanang unas. Amo na likiton. Mo na mo naanda niya Ito sa mga lomboy. naanda na mo niya na mura og giganahan sad may magkalisod kay Lokay. So nagsugod ko na bako. Nagilyo dito usab nagsugod ako og inom. Og isulod na usab ako og gang, do nami gang nga gitawag namo og Lost Apostle.
Oh, Los iya. apostol, Oh, mga nawala ang apostoles. Kaya po, nawala ang apostoles. So wala madugay, Pastor. Nakatunan ko usab ang sulay po ko, suyo po og shabu, marijuana o rugby. Atong tayo mga layo na jud ka Ginoo. Oh, distansya na kayo sa Ginoo. Murag, Wala ka ampo, wala ka nasimba. wala na simba. Musimba gani, dili na maminaw. Wala na Wala gyud sa utok. wala na personal nga pagpamalandong sa Biblia. So, layo na kayo akong kinabuhi sa Ginoo. So, ang tanan nga maayo nga ako nakatunan sulod sa pipila ka tuig sa akong pag-alagad sa Ginoo, ako na kining nalimtan tungod sa hilabihan na nakong buwan nga serbisyo. So, nakita na ako nga ang akong kinabuhi nagkanaanam na og walay klaro. Ang kinabuhi sa una nga puno sa pagkanindot karon naputos na sa pagkangilad. Sa kaniadto makahibalo pa ako nga mahadlok sa akong mga ginikanan. Kay mao kini ang sugo sa Dios diya sa Biblia, diya sa Episo 6:1, mga anak, sanglit ng Kristohanon man kamo, sundan ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. Kanunay kini nagpahinumdum kanako apan sa kalit lang tungod sa mangilad nga tinguha nalimtan ko na ang tanan. Daghan kay kong nakatunan nga sa una mga nindot apan sa diha nga nagsugod na og apil ko sa mga bisyo barkada, nalimtan ko ang mga mayong butang nga gitudlo sa akong mga ginikanan. So bali natabunan na ang mga nindot nga butang nga imo nakatunan. Tapunan na. Natabunan na sa mga kalingawan sa kalibutan. Opo, Pastor. So mao daghan kayo mga butang nga ako nalimtan tungod ni anang mga butanga. So nakatunan ko ang pagsupak sa ako mga ginikanan, nahimong nawala na usab ang tinguha ko sa presensya sa Ginoo. Ang akong kinabuhi nagtuyok na lamang sa mga bisyo nga daw nagtuo ako nga mao ang tinuod nga kalipay nga akong gipangita. Adlaw gabi wala na ako ilaing gitinguha kundi ang pagtagbaw na lamang sa akong kaugalingon nga kaibog sa kalibutan. Gusto ako nga sa matag adlaw mag-inom, magsuyop, kay mao ako pagtuo nga malipay ako. Kay sa kung ako yung makainom, Pastor, gusto jud ko nga kanang hubog yun kainom. Gigid yun. Kay kung inom ang gayang tuyo, dapat kanang wala na barugay. Grabe sa. Inanak ko ay ko ka Pusan man kainom. gasto jud kay ko nga barkada. Gasto yun. So, gisulayan ko lang tanan nga anaanin kalibutan na. Pakighigala, nisulod ko sa eskwela pa ko sa UB, nisulod ko og mga fraternity. Unang fraternity nga ako nasudlan, itong Fox Theta Delta. Okay. Lahi po ng Taskilyo. Lahi po na sa Taugama, Taskilyo. So, lahi po. sulod ko na, o niya, nakauyab ko nga, yung mga igagaw, mga member po og Taugama. So, nadasig ko nila nga, mo-appeal nila. So, nibiya ko sa una na ko nga fraternity, o yan, nibalhin ko sa Taugama fraternity. Daghan ko mga nakailang, mga amigo, nagklase-klase lang mga amigo. Unya, napilan ko ang tanan, bisyo, shabu, wala tanan. So, apan, wajud ko kakita og kalipay nitong panahon na, Pastor. So, so may muna feel ato nga nagkuhan ka? Doon naman ko yung mga masinati siguro ng kalipay, pero katong kalipay nga ako na sinati, malabay lang ba? Wala bitaw og karon ra pag ugma wala na. Karon na po, kaugma wala na. So dili bitaw gyud tinuod ba. So sa matag higayon nagtinguha ako nga matagbaw. Imo mo gyud tinguha sa katawo nga matagbaw ang tanan. Ako nang gibuhat barkada dito apan aduna pay kulang. So sa buhi pa akong lola, kanunay siyang nagpahinumdum kanako nga dili mo kuyog sa barkada nga mga ngilad o mga pati kay basin unyag mapariha ko nila. Tungod sa akong tinguha nga matagbaw, wala ako mamati sa akong lula. Ang gusto nako sa akong kinabuhi mao ang akong gituman. Halos dili na ako mamati sa tambag sa akong mga ginikanan. Mas gipili ko ang akong mga barkada. Ang tinubdan na sa akong kalipay, dili na sila kundili ang akong mga amigo na. Ang nagtuyok ang akong kalibutan diha sa akong mga barkada. Unsa ang ilang gibuhat, mausab ang akong gibuhat. So matag adlaw sa akong kinabuhi nagsigig pangita sa tinud-anay nga kalipay. Halos ang tanan ako na nasulayan apan wala gihapon ako matagbaw og nalipay. Mas ming grabe na hinuon ka wala na klaro ang akong kinabuhi. Nasulayan ko ang pagpangawat. Nasulayan ko ang nausab ang pagkuyog sa akong mga barkada sa pagpanulis. Ang tumuog tuyo dili aron makakaon kami apan aron makasustinar kami sa among
kauhaw sa bisyo nga mao ang pagsuyo o pag-inom o bisan unsa diha. So, daghan ni pastor apan kining tanan wala makatagbaw kanako. Nangita ako sa tinuod-anay nga kalipay. Sige naingon ko na nasulayan ko na ang tanan apan wala ko makita ang tinuod nga kalipay. Ang tanan nga akong gitinguha nga makapalipay kanako mao na hinuon ang nakapahimong miserable sa akong kinabuhi. Dili hinuon ako makatulog sa panahon sa kagabhion, wala na usab ako'y kalinaw sa akong nahuna ug kubot na hinuon ang akong kinabuhi. So, Nagubot na noon. gubot kay noon. Imbis nga makatulog ta sa panahon sa kagabhion, dili na noon. Oh, Tungod kay sa atong nga panahon na hadlok tang dakpon. Oh, mao. So mo nakasagana usor kana mga nakasulay na sa pag bisyo. Doon ay mga panahon nga man nervous breakdown sila ba. Nagtuo sila nga dakpo na sila. Mo nang uban mo layat na sa bintana kay tuog dakpo na sila. Oo, mao. Ako sa una kay dunay mohulo nga motor sa mundo sa balay. Mugawas ito sultahan tungod kay kung inkasog dakpon ko mudagan ko maglili ko. Pero habal ra ni agi. So, Grabe sa. Dili wala kay kalinaw na. walay kalinaw. Nahug na noon nga, wala na noy, di ko katarog og tulog na. So, wala nagipis akong hunahuna ato hingayon na. So, apan ako nasayran nga, ang tinuod day nga kalipay na aday sa Ginoo. Ang akong kinabuhi, nakabaton og kalinaw og kasiguruhan diha sa nagsugod ko og alagad sa Ginoo. Ang akong kinabuhi karon nga naa na ako sa pag-alagad sa Ginoo, nindot og malipayon. Kaysa wala pa nako na sinati ang Ginoo sa tuig 2006 to 2007 so nagtrabaho ko ni ini higayuna. Ako kinabuhi gubot ug walay kalinaw. Atong time ma. Mumao ni akong kining 2006 to 2007 nagtrabaho ko ni sa syudad. Layo pa kay kas Ginoo nang time ma. Layo na kay layo. Mas layo kog pag-ayo sa Ginoo ni tungod kay tuwa na ko sa Cebu wala na simbahay. Unya to higayuna kay Dool kay kas mga barkada. dool kay sa barkada. Oh. Nagtrabaho ko diha sa Cebu Overseas Hardware sa Plaridel Street diha dool sa SM diris dool sa Carbon. Carbon. O yung akong boarding house na dool sa SM. So muna akong kinabuhi balik-balik daghang mga panghitabo nga murag bati kita naon. Gamay na lang jud kuwang murag maghubo na ko. Pado nga mabuang. Padung na siguro ng buang. Kay dili na ko gunahan mo sulob og tarong nga sinina. Mao ba? Akong isulob ng kasulis, mas ganahan ko nga ganay gisi. So, muna, murag, akong gibati kong kanyak sa akong bati kay nga sulob. Dirty look kay katanaw. Ganahan ko og dirty look. So, may usa ka higayon nga namalandong ako o may mingkalit lang og sulod sa kong unahuna nga nag-ingon. Hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batanon pa ikaw sa dili pa maabot ang mas makasubo nga mga adlaw sa katuigan nga moingon ka, dili ako malipayon sa akong kinabuhi. No, mao ni ako na sinati. Tungod kay tuod man na lingaw ko sa mga butang sa kalibutan, na-enjoy na ako gamay. Pero dunay kulang pastor, dunay na ako gipangita. Uya, nakaingon ko nganong nabuhat na ko ni nganong ingon ani man akong kinabuhi karon. Mas miserable akong kinabuhi. Unya nangita ko sa tinuod nga kalipay. So ini kayo na wala ako mahibalo nga unsa di ay kadto nga usa di kadto ka mensahe sa Dios nga makita diha sa libro sa Ecclesiastes. So busa tungod sa mao mensahe sa Dios, ningon ako sa Ginoo, kuhaa ako ni indapita kay basin og mabuang ako. So, in the midst of trial nga imong na sinatian na bisig layo ka sa Ginoo ba nakahimo pag pagampo. O Na mogi nangayo ako kag pabor sa Ginoo. nangay ko pabor sa Ginoo nga kuhaon ko na didtong dapita tungod kay nani kung dili ko makuha dito, di ko mawa dito, mas mugrabe siguro ko. Dito man ka naglunang og maayo sa Kay lapok. dito man ko nalunang may sa lapok. So ang kayo lang si Ginoo, ang Ginoo maayo lang jud kayo. So di na to matukib ang hunahuna sa Ginoo og mga plano sa Ginoo kay kadtong higayon na pastor nga akong giingnan ang Ginoo kuha ako ning dapita kay basin og mabuang ko. Mao na di ay kadtong katapusan higayon sa akong pagpuyo sa syudad sa Sugbo. Mao ba? Ngano man sa unsang paagi? Kay inani ko grabe ang Ginoo ka maayo nako diin naitabo dunay mga panghitabo nga usay di na to di ta ganahan ba mga pangutan sa nganong nahitabo ni. So mo day katuy paagi nga mo day katong paagi nga makalinggawas ako
sa kangit-ngit nga ako na sinati sa kinabuhi. Mhm. Ako na lamang nasagtan nga kung wala tumahitabo basin patay na ako or nabuang. Nabuang na. Ako nasabtan di ay nga ang Ginoo dunay nindot nga laraw planos tong kinabuhi. Ako lang linabasa pastor sa diha sa Jeremiah 29:11. Ako lang gustong kasahon. Ingon diha nga ako lamang ang nasayod sa ako mga laraw alang kaninyo. Sa paghimo kaninyo og mauswagon inay maalaot o paghatag kaninyo kaugmaon nga inyong gipangandoy. So, ingon ani ang nahitabo sa dihang nagampo ako sa Dios nga kuhaon sa maong dapit adunay usa ka gabi pastor nga puwerte na akong hubuga. Kuyog sa akong uyab o nakita usab ako sa akong mga barkada o gidala ako sa ako uyab unya sa diha nasugatan ako sila. Nangutahan ako nila nga di mo gikan. Tudingon sila nga gikan sila nga nanulis. So, Daghan sila natulis. oh, ako silang gingnan nga. Ako silang gingnan nga. Sige mo balik ta pro hubog na kay katong higayon na. So, dito nagsugod kuyog ko nila. Katong higayon na mao to ang katapusang higayon nga kuyog ko nila di ay. Wa ko ba nga mao to plano sa Ginoo. Kay na timing pud to nga katong babae nga among na birahan ayang uyab anak o kursihal dito sa Mabulo. Oo. Ya naalay Itulisan ninyo? Oh. Ya naalay naglakaw sa dala niya amo sa giduol, amo sa gitiulan og armas. Unya ako pa gyud ang lasing atubangan, ako pa gyud nakation niya. Oo. So mao to higayon na nga ning kitaan ko pag naging lakaw na mo nisibat mi nakitaan mi sa usa ka tawo niya. Gitudlo mi didto niya. Nagubot na noon niya. Ang nadakpan ang igsuon sa among kauban nga walay labot. Walay labot. Luoy taon kayo. So naamong Naamong siya hinuon unya. Mo to nga wa na ko nasabting nga maulit to yung last nga higayon nga magpuyo ko didto. Yan ako na hinduman nga nagambo ko sa Ginoo ko haon lang ko niya dito. Oo. Oh ya. Dili, ang akong nahuna dili murag nindot lang ko tao. Pauli ko sa walay problema. Pero ako nganong katupag yun hitabo. So di lang nato masabtan ko sa Ginoo. Kay kung wala to mahitabo posible nga di ko mapahawa dito. Posible nga mabilin ko dito. Bilin ka. So, mo to nga pagkaugma ni sibatin ko dito nilayas ko. Hantod nga niadtong May 2008 pastor mao kadto ang do natoy gina activity nga ginabuhat sa South Cebu section. Oo. Natoy umaabot nga youth camp. O kadtong adlaw mo tong higayon nga mintugyan ko sa kong kinabuhi sa Ginoo. Okay. Sige, Pastor, salamat kayo niya. Sa di pa tayo padayon sa imuhang sunod nga hugna sa kinabuhi, no? Sa di nabalik na ka dito, maminaw sa kitag mga mahinungdanong pahinumdom. Standby mga kaimsugers, mga galaan, kay maminaw sa tag mga pahinumdom. Mga anak, mga una ta dire. Unya na ko man, nag-Facebook pa ko, nagwat pa ko sa status ni Crush. Sus, unahan jud na Eunice. Ikaw Lisel. Nilipasad ko ma, you know na, diet stage. Ay baya, diet. Unsay sudan ni mo ma? Naiutan og isda dire anak. Utan og isda. May pag magpa-deliver na lang kong pizza para lami pa kong kaon. Unsa man ako mapagumangkon, oy? Kay bawo jud lang watay kwarta. Magkasakit gani mo tungod ana. Paksit jud mo ba? Mojo, dapat ampingan og dili ninyo abuson ning kagalingon. Awa mi ni Auntie Yalin o. Himsog gyapon mi og lawas. Bawlang ani inyong mga pagumangkon, oy. Malagyan ni mga sakit sa mga gibuhat. Mga gahi kayo gulo. Ngano man mo? Sakit kaya mong tingan ma. Sakit jud kayo ma, di jud magwanta. Oo, tulo na ni Kadlaw. Di ko magsaba ni mo kay... Mahadlok man me. Na, mao lagi ni ba? Hala, pag ilis mo kay magpa-check up ta. Unsa man dok, ano na nga sakit panintiyan sa akong mga anak? Naunsa man din ni sila ma'am, dili ni sila mukaon og tarong nga pagkaon. Sakto jud ka dok. Sige, palitan lang ni akong diresita ma'am, dayon pakan-an ni sila tarong. Og seguridad na masustansya kini. Iiwas sila sa radiation sama anang cellphone, computer, unsa pa. Sige dok, salamat. Kani nga panghitabo, hinaot maghatag ni kaninyong mga kabataan proteksyon nga kinahanglan healthy lifestyle ug proper exercise. Importante nga dili magpabaya sa kaon, pagkaon ug utanon, prutas kung mga sustansyang pagkaon. Kini gikan sa City of Barili Campus Senior High School students. Nga nagahalad kaninyo kining istorya ug mga pagtulunan sa importansya sa nutrisyon sa matag usa kanato.
Ang ikanapu nga commandments manungoy kinahanglang abtik likayan ang ilim nung makahubog ug ang pagpanabako wa jud ko niya ang mga bisyo ha. Maayo Elmer, daghang mga butang ang hinungdan sa stress ug mga sakit-sakit sama sa cancer, heart disease ug diabetes. Sayon ra ang sikreto, kaon og sakto magpalagsik sa lawas aron himsog. Game ko ana manungoy. Sige Elmer, unya inig adto nato sa kantin ha sa hagdanan taagi ha. Hangtod sa 10th floor? Sunda ang 10 Commandments alang sa lagsik og baskog nga kinabuhi. Usa ka pahinumdum gikan sa National Nutrition Council sa DOH ug Mind 7. Aniya na kita sa commandment number 8 manungoy. Hinay-hinay sa pagkaon og parat, mantikaon ug mga tamis. Adunay pangutana si Miss Josie. Makadaot ba kun pulos pinirito ang kaunon? Uy, Josie. Huna-hunaa ang tambok ug mantika nga mapundo sa kasing-kasing ug mga ugat nimo. Hinay-hinay pod sa chichirya ug soft drinks. Nah, mahilig ra ba tong akong anak-anak? Anara sa saktong pagkaon mintras bata pa. Sakto manong moy. Sunda ang 10 Commandments alang sa lagsik ug baskog nga kinabuhi. Usa ka pahinumdum gikan sa National Nutrition Council sa DOH ug Mind 7. Inom og daghang tubig, fruit juices, gatas, sabaw, o uban pang fluids kada adlaw. Ilabi na kung init ang panahon, physically active ka, o kung ikaw may sakit. Ang fluids o likido sama sa tubig o uban pa, kinahanglan alang sa tukmang temperatura o maayong dagan sa sustansya sa atong lawas o maayong pagkalibang. Atong batukan ang kakabus ug malnutrisyon. Wastong nutrisyon alamin. Gawin at palaganapin. Usa ka mensahe gikan sa National Nutrition Council sa DOH, Mind 7 ug nining istasyon. Dada sa pinakaduol nga sentro ang inyong mga bata aron mahibaw-an ang iyang gibug-aton o ang iyang gitason. Matag karon og unya. Ang hinay nga pagtubo sa bata timailhan sa kakuwang sa sustansya. Samtang ang sobrang pagtambok, delikado kaniya. Susiha kung husto ba ang ginakaon sa bata. Atong batukan ang kakabus ug malnutrisyon. Wastong nutrisyon alamin. Gawin at palaganapin. Usa ka mensahe gikan sa National Nutrition Council sa DOH, Mind 7 ug nining istasyon. Balik ta sa tong programa Paglaom Karon. Okay, kininisaban yung higalas kanginan, kinigyapon si General Tudlas, kauban ang atoang higala si Roy Labaw, ang pastor sa Pinamungahan First Assemblies of God. Onya, padayon ta sa atoang topic no, sa dili pa ta mo padayon di ay ako sa gigreet atoang mga kigilaan nga naminaw silang mga Alpha Hora family diya sa poblasyon Barili. Akong gigreet sa si Pastor Jong Morillo diya sa Pinamungahan, nag-ministry sa Talavera. Si Pastor Dudong Rimpo sa Bunsay Karkar, si Pastor Dan Davy Portis Azarcon diha sa Sangat San Fernando, kauban ni Pastor Vince Juanito, o si Pastor Adel Alferez sa Dalagit, Pastor Apolinar Camadas sa Barili nga nagministry sa Ronda niya, si Pastor Edwin Canonigo nga nagsubay po sa atong programa through the internet, o ato ang mga young people sa Glorious King Jesus Assembly sa Alcantara, no? Diya sa atong mga kaigalaan, mga kaigsuunan nga mga young people sa Glorious King Jesus Assembly. Silang Care Shalom Nerona, Reynard, Lemar, o si Razel, si Dindin, o uban pang mga kaigalaan ng mga kaigsuunan o mga young people din ha, no? God bless. Og si Jenny, kauban nato ni Pastor Roy karon na kauban din ni ron ni Kuyog Jod. Nya si Pastor Paul Langbe din sa Bible Baptist Church sa mga parokyano sa Santa Ana Church, o ni Pastor Peter Kalunsag sa Kalubihan, Barili. Mayong adlaw kayong tanan, mayong pagpamati. O kung sa gigreet ako ang mga estudyante ng mga senior high school nga horticulture student, silang Jean, Ana Marie, silang Ren Robert, silang mga young people ato din sa senior high, no? Ang uban wala nag-text nako. Paabot lang ko sa inyo ang text mga senior high na kuan ba mo kanang na on air na ra ba mo dire no inyong drama na apil na sa kuang Sibya din eh. Unya paminaw mo kay na staring na mo din sa tuang Sibya des kanginan. Okay, padayon ta makigsunan sa tuang topic nga giskutan karon, may tungod kini sa mga pagpamatuod og mga nagian sa kinabuhi ni Roy Labaw. Sige Pastor Roy, padayon sa imuhang pagpamatuod din o mga testimony. Salamat, Pastor John. Na itong May 2008,
Ug katong adlaw nga mingtugyan ako sa akong kaugalingon sa Ginoo, nitabo kining tanan tungod sa akong kauhaw sa kalipay o sa pagpangita sa nanay nga kalinaw. Ako kayo nasabtan Pastor John nga kadtong mga panahon na ang akong kinabuhi na focus lang sa mga kalingawan sa kalibutan o mo hinungdan nga nalimot ko nga aduna pa di ay nindot pa nga may tabo unta nako pagkabuhaton sa Ginoo. Ako lang na limtan nga ang Ginoo mas naa pa din nindot ka plano unta nako atong gayuna. Pero di man nato malikayan tungod kay dunay panahon sa kinabuhi Pastor John nga usahay malimot Yeah, mas ato ang kaugalingon may atong paundoyanan. Di maayo Pastor John kung atong kaugalingon mauli atong pasagdaan. Kinahanglan gyud tagtabang sa Ginoo matag adlaw. So sa ako nang gi-surrender sa Ginoo ang akong kinabuhi o dinhi nako na sinati ang tinud nga kalipay o kalinaw nga sukad masukad wala pa nako masinati. So, lahi na gyud kayo ang kalipay na tilawan man ako tanan, nasulayan man ako tanan. Ang mga kanindot sa kalibutan dili kayo nakakumpara sa kanindot nga gi andam og ihatag sa Ginoo sa diha nga mo paubos ta sa iyang kabutos ng kinabuhi. So, gitawag ko sa Ginoo karon sa pagpamastor o hangtod ning higayuna ang ako masulti maay jud ang Ginoo. Praise God. So, mga pila na katuig nga nagpastor ka karon din na? Nagsugod ako diha sa pinamungan ni adtong 2014. Oh, praise God. So, hantod karon na store, salamat ko sa Ginoo tungod nga Ginoo nagauban kanunay kanamo og sa akong asawa. Unya, mo nang ako jud makumpara ang kinabuhi nga naa sa Ginoo o wala ka sa Ginoo. So ang kinabuhin ako sa kaniadto nakontrolar sa buhat sa kaaway. Mao ang yawa nga mao'y nagkontrolar kanako nga malimtan ako ang tuyo og tumong sa Ginoo nga nindot alang sa akong kinabuhi. So mao na nga nindot jud ang kinabuhi nga kung magpailalom ta sa kabubuton sa Ginoo. Praise God. Okay, wagi mga bati o ngilad nga may tabo kung gitugot pa ka to sa una nga tugot pa to sa Ginoo nga mamatay ko sa kong bisyo or posilon ba kahapon ni atong dapita or mapreso ba ka ako karon. Kung nitugot pa to sa Ginoo, mamiss gyud ako ang mga panalangin, mga nindot nga giandaw sa Ginoo sa kinabuhi. Salamat sa Ginoo kay gi-rescue pa ka niya. Napay time ang gitagaan pa kag time sa Ginoo nga magbag-o kasi mong kinabuhi. Mao'y nakanindot gyud Pastor John kung kuha pa lang ko sa Ginoo nga wala ko kabalik sa Ginoo, sigurado gyud nga kita ko sa imo ang picture tong sa una ba nga imong gi-post sa Facebook, no? Mura man kag nag-edad atog mga 40 ka pila, murag padung na 50. Ang sigarilyo Pastor John og mga bisyo makapaguwang gid sa naong. Sumala pa sa mga scientists o sa mga health expert nga ang sigarilyo daw doon na daghang klase nga mga chemical nga nakadaot sa tuang panglawas. Ang dili lang usa ka organ ang madaot ana kundi daghang partes sa tuang lawas. Anya sumala pa sa akong research nga doon ay 47 ka klase nga mga sakit nga mugawas out of that single nga smoking, no? Nga daghan day kayong mapiktahan sa tong lawas. Daghang parte sa tong lawas makigalaan nga mapiktahan sa mga sigarilyo og sa dili lang kay kana apil pud ang kana mga ilimnong makahubog ng alcohol nga makadaot pud sa tuang panglawas, no? Unya ikaw Pastor Roy, unsa may imuhang mensahe para sa mga kagalaan nato nga mga surrendere kato mga nagaagig bisyo sa buba na mga naminaw karon sa ato ang Sibya, mga kasilinganan nila siguro basin sa ilahang balay karon nagpatukar sila o nagpalanog sila sa tuang Sibya unya doon sila silingan nga mga surrendere. So unsa may imong mensahe para kanila? Okay, alang sa tanan nga namati karon kabalo ko Pastor John ang muagi sa akong nagian ang tanan nga niagi niini dili gid sayon og dili lalim. Dunay mga tawo nga buot na mo biya pero maglisod sila og biya. Nga ganahan na silang mo mag-usab silang kinabuhi pero maglisod sila tungod kina-addict na sila. Usa lamang kabutang ang akong gibuhat sa panahon nga ni decision ko nga mobiya sa tanan mao lamang gayud kay akong nasabtan nga wa gyud tay mahimo sa atong kaugalingon. Ang akong gibuhat mao lamang ang pagtugyan sa akong kinabuhi sa Ginoo. Ug nag-ampo ko sa Ginoo nga kuhaon niya ang
mga elemento nga nakapaadik nako. Oo. Dunay bitay usa ka higayon Pastor John nga sa diha nga gikan kami sa youth camp Oo. nga sa diha nga akong gisurrender sa Ginoo kinabuhi. Pag uli gid ako sa mua, bisan gamay lang kaibog sa sigarilyo o pag-inom shabu nalimot jud ko nawa gyud. Pero dunay panahon nga nabalik na pul. Kay kada laging giingon nga cravings ba kanang Cravings. magpangita ka. So dunay panahon nga nagpangita ko lisod alang kanako daw mura ko og mabuwang daw mura ko og dili mahimutang kubuton akong lawas pero salamat ko sa Ginoo nga ang Ginoo matinud-anon jud kayo. Wala ko'y gitumar nga tambal. Wala ko ni adto og mga doktor harong mga patabang nila. Magparehab. O wa asad ko kaparehab. Kay murag padulong naman kakabuang guro ato, di ba? Tungod Tinuod. sa imong Tinuod. sa imong ka-addict sa sabu. Pero dito lang yun nagsugod kay kung magsugod ka og tinguha pa John nga gusto ka nga tugyan nimo ang tanan nimo mga naanda nimong mga imong pagka-addict. Kung gusto ka mawala ang imong buhaton maura gyud ay ang pagpamalandong sa kayo sa Ginoo. Basa kag Bible Sir John. Basa gyud. Kay ang pinaka nindot og the best nga tambal nga makapawa na to maka-divert sa ato ang tinguha nga magsabu, magnigarilyo kana rin yung pagbasa sa pulong sa Ginoo. Paminaw mo mga kuan surrender niya. Kamo tanan nga naglisod kabalo ko di mo kaingon nako nga wala ko kasuway nakasuway ko. Nga lisod jud alang nato nga biyaan ning tanan. Pero mahimong sayon. Imposible man nato ni. Pero wala gay imposible sa Ginoo. Kung ikaw karon namati naminaw sa Sibya karon ang akong hagit kanimo nga ingna karon ang Ginoo nga andam kang magpausab sa Ginoo. Na dili lang kay mo surrender sa mga pulis. Dili lang mo surrender sa otoridad kundi mo surrender pod siyang kinabuhi diha sa Ginoo. Okay, dili lang kay mahadlok ta nga tukhangon ta iya matukwang. Mas mahadlok ta kung unsay buhaton sa Ginoo. Kay kung ang Ginoo na mao'y maningil niya aslong kinabuhi, mas delikado pa hinuon. Sa gingon pa diha sa Biblia, sa gingon sa tong Ginoo nga mas atong kahadlukan ang mupatay sa atong lawas ug kalag kaysa atong kahadlukan ng dili makapatay sa kalag, lawas ray makapatay, di ba? So ang wa may lain nga makapatay nato nga nay otoridad ba sa pagpatay nato sa lawas ug kalag ang Ginoo ra man. Ginoo ra gyud. Mo nay atong angay kahadlukan. Mo nay labing kahadlukan nato. Mao na ang atong angay. No? Mo nay angay atong pangpangandaman. So, mo na itong integrate no as surrendering. Kanang pag-surrender to sa kinabuhi sama sa imong ginabuhat nga ni surrender ka sa Ginoo. Wala ka tukhanga. Sakto kayo nga wala pa to higayon na. Wala pa to tukhang atong panahon na karon pa man nauso ang tukhang nga si Duterte na ang presidente. No? So, praise God kay do nagkausaban na nakita og nahitabo sa imong ginabuhi bisan sa mga cravings nga niagi nimo still nagmadaugon ka. Umagid pa lisod jud na sa Pastor John pero sa ginaingon ko na nga wala gilisod alang sa Ginoo. Tanan makahimo gyud makaya o basta tabang sa Ginoo kay pwede man nga magbag-utas tong kaugalingon. Mahimo man pero dili gyud na nato gyud ingon nga makaya tungod kay kinahanglan gyud nato. Mas pakyas lamang kita. Dismaya lang ta sa ato ang mga nabuhat tungod kay naagi mga butang nga di nato kaya. Mao jud. So para pud sa mga inahan Pastor Roy nga unsa may imong ikadasig sa mga inahan unsa imong mga mensahe para sa mga inahan nga dunay mga anak nga nagumon sa bisyo o bisan unsa vice versa. Alang sa tanang mga ginikanan nga namati usab karon nga adunay mga anak nga daw ang mga anak wala nay paglaom silang mga kinabuhi tungod sa mga bisyo unya inyong mga anak musukol na ninyo dili na ninyo mutuman dili na ninyo mo respeto, singkaan na lang mo na ang hitabo sa akong mama sa una. Nga luoy tan akong mama, Sir John. Akong lapitan og gamay nga naghilak yung tan akong mama namukaw nako. Nangutan na unsa kung akong problema. So kung pareha man tag mga kung ikaw ginikanan nga duna kay anak nga imong giproblemahan tungod sa ilabihan na niyang pagbisyo ang akong ikatambag kanimo mao lamang gayud ang pagpadayon sa ngayon patabang sa Ginoo. Pag-ampo alang sa imong mga kabataan unya mas nindot gyud unta kung kita sa mga ginikanan mahimo tang ihimplo sa atong mga anak. Mao kanang mayong modelo ba? Mayong modelo. Kay sumala pa sa akong nadunggan nga quote nga kung anong ginagawa ng mga matatanda ay tama sa mata ng bata. Sakto gyud. Kay ang ilang nakita nagtuo man sila sakto.
Maorbol na ilang sundon. Una bitay mga panahon mga bitaw ang mga bata makaton sa pagpanagarliw tungod kay suguon ang pasor John. Suguon nila pagpalit og sigarilyo niya padugkaan. Mga padugkaan daan. Oh, so dapat ay mga gidikanan atong ipakita sa itong anak nga kita maayong ihemplo sa itong mga panimalay unya. Kung ikaw aduli anak nga nayabag na sa bisyo karon, akong mga pagtambag nimo ning takda sa kabuntagon mao lamang ang pagampo sa Ginoo, pagsalig sa Ginoo o pagpaubos sa gahom sa Dios. Okay. So daghang salamat kay Pastor na mo-greet sa day ko sa tuang mga kaigalaan nga mga nagasubaybay o nagkapadayon sa pagpaminaw sa tong programa diri sa Kalanginan, no. Mayong buntag sa Arboleras family, sila si Mama Jinky, Ati Nalen, Kuya Janray, Ati April, og sa ilang mga anak, sila si Baby Twiny, Yuri, Charet, and Harley, si Marcos, si Dimple, og Vincent, og labi na ni Tita Louie, og Daddy Jan. So, greetings coming from Tita Angel, Louie, and Daddy Chance. Wow. Okay, God bless. Okay. Daghang salamat kayo, DJ Chance, no? Sa pagpaminaw o pagpasubaybay sa tuang programa. Okay. Ato sa nga gigreet day atong mga kaigalaan, no, nga karon pag nag-tune in sa tong programa. Katong mga kaigalaan nga tuwa sa Germany, tuwa sa Japan, tuwa sa Korea, tuwa sa Hong Kong, no? Itong mga kailan ni Charis, no? Na wala nakuha ng ngalan ni si Josephine Rica Blanca. Josephine Rica Blanca. God bless, no, padayon sa pagpaminaw sa tuwang programa diri sa Radio Kahimsog atuan ni. Og ako sa gigreet atong mga kaigalaan nga nanguli na gikan sila mga trabaho sa syudad kay para sa ilahang Undas 2016, no. Kay busy kay mga to sa ilahang mga minas kinabuhi tos minteryo kay ilang ilahang duawon, no. So may na po nga ulay klase maka bisita kay panagsarama po ning okasyon, no. Basta kay bantay-bantay lang mo makaigsunan kay doon na rabay threat ang mga abusayap, no, nga doon ay threat sa mga dagkong crowd, mga publikong lugar. Kung feel ninyo doon na may mga tao nga makitaan nga murag kaduduhaan, kadudahan og manaong, basig ubusayap ba? No, i-report lang dayon ninyo sa mga ningtungdan. Doon naman tay mga kapulisan nga nagapalibot din ha. Palihog lang, report lang mo kung doon na mo yung mga tao nga nakitaan nga kadudahan og mga itsura. Basin niya og dili pod kadudahan itsura basura ba? Basin og magkurbata pod, no? Mo na ito ang kuan. Okay. So dito magdugay magigsunan kay hapit na mo lapas ang atong oras. Og sa ngalan lang sa tuwang higala pod sa kanginan ni Sir Bob nga wala din ni karon tungod kay na busy tuwa sa main campus og daghang pangyatiman nga mga buluhaton sa eskwelahan. Og sa sunod Sabado mga kaigsunan, gi-invite gapunta mo sa pagpaminaw sa tong programa sa ato ang paglaom karon nga maghisgot ko may tungod sa mga prinsipyo sa Biblia, may tungod sa maayong panglawas, no? Kay diri sa Radio Kahimsog magigsunan, tudluan kita sa pagpahimsog sa may panglawas og tudluan puta pagpahimsog sa atong espirituhanong kinabuhi para malig-on ang atong mga kalag makaigsunan. Okay? So, paminaw mo sa tuang mga programa pod dinhi sa Radio Kahimsog, labi na sa tuang mga programa sa kahanginan sa sayong kabuntagon, no, uban ni Sir Pasahi ug uban pang mga programa. Anya, paminaw padayon mo pagpaminaw dinhi niya, igna lang yung mga silingan ug imbitara sila nga maminaw. Unya, ako sa gigreet mga teachers diya sa Luhod, Barili, Cebu. Tanan na itong mga kaigalaan din nga mga teacher. Labi na lang Sir Antonio Labiaga, Ma'am Merly, Ma'am Buena, Ma'am Jackie, Ma'am Therese, Ma'am Corazon, Ma'am Shala, Ma'am Jens, Ma'am Irel, Ma'am Hazel, Sir Michael Tudtod. Labi na sa akong pinangang asawa nga si Norme nga kuan din karon sa Luhod, Barili, Cebu. Og ni Ma'am Ala Arnie og ni Sir Neil. Okay, God bless kaninyong tanan mga kaigalaan, mga kaigsunan. Sa dini sa tuang programa mga kaigsunan, open sa tanan nga maminaw, kutob sa gusto nga maminaw, mapulong sa paglaom, pulong sa kinabuhi nga maghatag kadasig kaligon dinhi lamang sa paglaom karon nga mga episodes kamo
makadungog sa mga pulong sa pagdasig. O ginaot ko nga inyong ipanugilon pud sa uban kining mong programa para dili lang kay kamo ang madasig kundi apil pud ang uban, no? So daghang salamat sa inyong pagpaminaw. O dili na ko maglangay kay wala na gitay oras, no? DJ Jans, okay ra ba? O wala na gitay oras, no? God bless kanyong tanan. Og sa ngalan ning atong istasyonan, sa ngalan sa atong station manager nga si Sir Hines Pasahe, sa atong program manager nga si Dr. Virgilio Galban, og sa akong kauban dinhi sa istasyonan nga kauban sa ako ang segment si Sir Bob. Kini ang inyong higala, General Tudlas, ingon kaninyo nga diha sa Dios kita adunay paglaom. God bless you and bye-bye. Daghang salamat, Pastor Roy. Traded heaven's throne for a sinner's
Inyong nadungog ang paglaom karon hatod kaninyo gikan sa Glorious King Jesus Assembly ug Campus Bible Fellowship sa CTU Barili Campus. Hangtod sa sunod nga higayon sa samang takna o istasyon dinhi lamang sa Nutri-Eskwela Community Radio DYNE 97.5 Radio Kahimsog. Daog na! Kini ang Nutri-Eskwela Community Radio, Radio Kahimsog, 97.5 FM, nagasibya gikan sa Cebu Technological University, Barili Campus, Barili, Cebu. Nutri-Eskwela Community Radio, Radio Kahimsog, daog na! Kini si General Tudlas nagrepresentar sa CTU Extension Services.